Urut ang karga. Wala na buktong wala. Lupo ka doy. Wala ako. Ayo, gas ko din mo dayo. Talagang kasi mga Gar. Yan. Uloy. Bergat doy. Patay ko dia. Tapuran milatanan. Sila mo nagdasok daw sila tanan. Kinapugay sila. Kabuhalin mo diri, kabus kipod sa ilip, nilipod. Ma. Lupad po kahin na mo. Di oh. Kaya po mo. Kaya mo yung wire dahil ano. Dapat tadi gapos yung wire. Hindi ka ba telo? Oh, bukto ko lang dingas nga. Yari ka sa tulo. Bukto ko siya kay mga daro mo tagali, mga dasok mo tagali. Hindi man ako naikot ang kahoy diri. Lupad kita ulit diri na. Mga airway dahilan no. Lupas kahoy. Bungal ka kung ulo daw ka. Kumintong mo. Siya yun. Wire hatwan. Karga na mo nga kagak. Wire sangit sa wire oh. Ubus kayo. Dako ka kong bulaw. Nga nagyapon sa buwan. Ang hindi ka ang lapon. Ayun. Gani ba wag daan ang motor da no. Nang daan. Gani umakunik kahoy. Ha, wala ka brad. Ego basta hoy. Pilit is laggard. Pagpano taw. Tapunan ganito. Sa gao layo kay gidaganan. Diri ko na mong karga. Na pakabuti to kali sulod. Ha? Dos, sangit man ha, sulod. Sulod gid sa laggard ang wire. Mabuk man kayo ang buwan ng bislino. Napila naman yung sulod dire. Karong pa ni. Sige nang zero. Karong pa ni. Ano, kapantay. Lahi man tong gasod diri, mga ito man to. Ito mo blue. Pero kuan na. Develop din ang karon. Ha? Bukas. Na, Yapo. malag day. Luspin diri. Ayo. May tao dire siguro. Disgrasya, hurot ang kargas flooring.